Mga kapuso, ang All Saints Day ug All Souls Day nga atong ginahinumdom o ginasaulog matag Nobyembre 1 ug 2 nahimo ng parte sa kinabuhi sa matag Pilipino. Apan unsa ba kini kaimportante ug unsa ang hinungdan ngano nato ni ginasaulog? Sabay ko mga kapuso kay ato kining sayrod. Niadtong tuig 731 sa pagpanguna ni Pope Gregory III sa simbahang Romano Katoliko, nasugdan ang pagsaulog ug paghinumdom sa All Saints Day o ang adlaw alang sa mga santos. Ang maong kahimuan nahitabo niadtong Nobyembre 1 isip pag-ila sa kinabuhi ug mga nahimo sa mga naila ug wala na ilang mga santos sa simbahan. Gihimo matud pa kini nga kasaulugan aron atong masubay ang kinabuhi sa mga santos nga nagkinabuhi gayod subay sa tudlo sa manunubos nga si Jesus. Butang nga angayan gayod sundugon natong mga Kristiyano. Og niadtong 10th century sa pagpanguna ni Saint Odilio of Cluny, gisugdan ang paghinumdom ug paghalad og ampo sa kalag sa mga mahal sa kinabuhi nga anaa pa sa purgatorio o naghuwat nga makasulod sa gingharian sa langit. Sukat niadto, nagsugod na ang tinuhuan sa All Saints Day ug All Souls Day. Apan, ngano importante ba nga ato kining obserbahan nga mga adlaw? Plenary indulgence, kinahanglan nga naatay mga conditions nga pagasundon. Kinahanglan nga muluaw kita any oratory, simbahan, sa sementeryo, magampo kita og amahan namo, magimaya ka Maria, dayon kinahanglan nga mangumpisal kita, dayon pagkahuman mangalawat kita ug magampo kita sa mga intensyon sa ato ang Santo Papa para nga madawat nato ang plenary indulgence. Apan sumala sab sa Katolikong simbahan, dili lang mangyud sa petsa 1 ug 2, mamahimo kita nga magampo para sa atong mga sala, ingon man sa sala sa atong mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Pwede kini himuon sulod sa usa ka semana gikan petsa 1 hangtod petsa 8. Importante ni tungod kay nagkinahanglan sila sa atong pag-ampo. Ato nang mabasa diha sa Maccabees, diha sa kang Prophet Zechariah diha sa atong Old Testament, nga naay mga nagkinahanglan ang ato ang mga minghalin na nanginahanglan sila sa atong panabang sa pag-ampo. Dili man ni siya muoy-muoy kundi naapod ni siya sa atong Biblia. Nag-state nga nanginahanglan og pag-ampo ang atong mga igsuon nga minghalin na. Subay sa kustombre sa Pilipino, naanda na sab nato ang pagtapok sa mga sementeryo basta kalag-kalag. Lakip na dinhi ang paghalad og pagkaon ngadto sa mga mahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Ingon man ang pagdagkot og kandila. Ang pagdagkot og kandila nahimo ng kabahin sa kustombre sa Pilipino matag adlaw sa minatay. Subay sa tinudluan sa simbahan, ang kandila ang mga himong kahayag ngadto sa atong mga mahal sa kinabuhi nga may panaw na. Dugang po sa simbahan nga dili basihan ang kolor sa mga kandila sa imong pag-ampo. Ang importante kuno, anaa kanimo ang sinserong intensyon sa paghalad sa imong hunahuna ug kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Dili man na siya kuan pod sa ato ang pagtuo, kay mo man na ato ang practice. Pero kana lang na di nato kalimtan nga nakagamot gayud ang ato ang mga practices diya sa atong pagtuo nga Kristohanon. Managlahi man ang atong pamaagi sa pagsaulog sa kalag-kalag o adlaw sa mga santos, ang importante nga kitang tanan magkahiusa sa pag-ila nga aduna gayod buhi nga Dios nga angayang daygon ug alagaran.
dili nato hikalimtan ang ato ang obligasyon isip mga Katoliko Kristiyano nga kita maampuon diya sa ato ang pagselebrar ni ining November 1 ug November 2 ang All Saints Day ug All Souls Day nga ato gayning iselebrar nakagamot gyud diha sa ato ang Kristohan nga pagtuo ug pagpalambo niini. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV.